Sa misyon ni Kristo, pulong pa niya, alang sa pagluwas na itong katawhan, igamit niya ang pulong, ang gahom sa pulong, o igamit niya usab ang gitawag to the healing touch, ang pagtapion, the pray over, alang sa pag-ayo sa mga masakiton. Mag-ubang gina niya ang gitawag nato og ang pulong diin makita diya sa buhat sa pagtabang labi pa si timawa og masakiton. Muna nga ibaw ta pag sugo na sa mga disipulo og nato ningon siya, lakaw kamo, buhata kini, papaha ang mga yawa sa kungan, ayuha ang mga masakiton. Tahas sa nato. Muna ka ng healing ministry sa simbahan, importante kay na. Gani, kung buto na nahoon, mauna na pagkita nga gitawag to unsa ang simbahan. Nga doon ay gugma o pagagtagad sa matimawa o kabus. Uwa ka na, bisag sagwali simbahan ni masabtan sa katawhan, kung ay kasing-kasing sa pagtabang. Laipa ka ng healing ministry. Kung imong tanawon, giunsa ni Jesus pag-ayo, makita ang ginimo na doon na siya process. Una siya muwali o mo aayo, mo ampo gyud siya. Sa ito pa, ang gamot na gamit niya is a praying hands. Praying hands is the healing hands. Ang praying nga kamot is a healing hands. Muna nga, makita nimo, no? Sa ka dibuho, kanang gito og praying hands, I don't know if you're familiar with that. Pero ang istura ni Ana, mga din sa duha kapad diha sa kamot, kinigidikit ni siya. Umo as if mauni siya gitawag na to image of a praying hands. So it's trying to ask, praying to God, asking God for the grace, ampo. Na kining praying hands, kung kini gamito na ni paghikap, pagtabang sa isikataw, makaayo na ni tungod kay naaman ang grasya sa Dios. From praying to healing. Mauna ang style sa itong Ginoo, makita nimo, pray and then heal. Kining praying hands doon ni siya sugilanon. Ginibuhon ni siya, work of art ni siya. Sugilanon ini, duha ka igsuon ni sila nga who love each other, nga gusto silang mo-eskwela o mo-professional. Hitabo kay pobre jud kay sila, kung nagsabot sila nga ikaw sa imo trabaho, ako ay mo eskwela, and they were all artists, di sila artist, painter. Nagsabot sila nga siya, eskwela ka, trabaho ko, I will support you. O ilan ang gibuhat. Nahumbag eskwela ang iyang sa igsuon, graduate na siya, nagtrabaho na siya, may trabaho na siya, nagkakwarta na siya. Muna iyang ipangita, iyang igsuon na siya, Brad, ikaw na sad, kaya ako na mo gasto ni mo. Paningon na iyang igsuon, ay na lang. To kaya ako ang kamot din ang mahimo nga mo pintal. Kaya napuno ni sa gitugtugdag ko kayong kubal na wangwang ni pag-ayo, ay ang trabaho mauman ang pagmason diha, pagpile o mga bato-bato. Ay na lang. Ang igsuon niyang painters was so inspired. Now when he painted the hands of the Lord praying, ang iyahang gihimong dibuto, ang kamot siyang igsuon. Praying. Puno kaha sa mga kubal. Pero praying, ug tungod ng kamuta, nakaayo siya. Nakatabang siya siyang igsuon. Mga igsuon, ingon ni Ana ang healing ministry. The praying hands is
When you pray, you're telling the Lord, I love you, Lord. It's Lord una gina. Ang paghigugma sa Dios ang ipakita, means pagtuog, pagsalig kaniya. O kini human praying hands, inigtabang sa katao, whatever it is the loving hands. Atong ipakita atong gugmas Ginoo, diha pay gugmas ng isikatao. So naadi ang healing, the praying and the healing pagtabas ng isikatao. Diba ka, doon na namin daghang experiences diya sa Amerika, sa New York, diya study. Diya sa ka-nurse, McNutt niyangan. No, ang iyang batasan mao nga so, una siya ato sa mga pasyente niya, he goes to mass, unya diya siyang pagkalawat, no? Kumaniya, iyang ihalad, iyang kamot, Lord, bless these hands. Make this an instrument to heal. Iyan ang ihalad, iyang kamot daan. Imo buhatan ng imong kamot. He praises. Unya sa iyang mag-round, when he touches the patients, tanan, nakit-an yun. Ang healing, grabe. Because of that tender, loving touch, puno sa pagtuo with faith. There is power, mga igsoon. Na nato, gift na nato. Sa to karon, I hope this is being appreciated. Giyawhag tani ini. Nga hinuon mo bag i-take for granted mag-uulta. I could just imagine to mga frontliners. Kita gani o sa dito kaduulo sa mga igsuong masakit ato pa nga parinti, di mo ita paduulon gani. From frontliners, nurses tanan, they come close. O wa sila gain gitawag to ka paingnan somehow makahikap gyud sila. Naaliha mo nang subok kay tang paminahon ba nga makadungog ta karon panahon nga ato mga nurses nakajutay nakaayog ka makaig-sweldo unya mga privileges pagyud sa DOH ang bot magic pag kayo and that makadungog ta nga haron lang sila mabuhi ba unsa magrali-rali pagyud sila as if we have not appreciated ba na kanong panahon na kuno namang iti pasalamatan pag-ayo ang frontliners na naganta silang hiduol to serve, to save life. Those are healing hands. Muna ang healing ministry sa simbahan na naadiha ka na most needed. Ikinahanglan na. We have the power. We have the grace na dawat na sa bunyag. These hands are powerful. Natimanaan tanong ini, nga kining healing is a gift. Manag-ingon nga gifted no, to give. Kung ayuhon ka, tagaan kag ayuhon sa Ginoo. Makaayo ka uli pag ikay-ayuhon. Magsuon, doon na misyon. Haron ikaw, usab, moayo sa uban. Munang, you are cured to give. You are cured to care. Gifted to give, cured to care. May nitabo sa Ebanghelyo karon. Giayo sa Ginoo ang ugangan ni Pedro. Hindot kaya ang ugangan ni Pedro. With no mention at all, kung gigiayo siya, ang iyang health, yung gigamit sa pag-alagad sa itong Ginoo. To serve the Lord. Automatic juga ayo. I-choose nga siya, naayo na. Naayo siya, ang iyang health, iyang time, giserve niya sa Ginoo. Hindi ko malimot, a friend of mine, kay Lating Alimo, So Fernandez, Trickfoot Defender. He mentioned something to me, ibaw ka, Monsignor, hapit ka siya matay na. Grabe ang iyang sakit. Pero nga to, dito sa hospital, naka-feel siya nga people were praying. Pero he was also praying. Ayang ampo, marugin Ginoo, kung imo pong gamiton sa pagservisyo nimo, ayuha ko. Kundi gani ang pagbuot ni matuman.
because I will serve you. He was healed. Di ba siya, kung tagaan mo kayo mong health, I will serve you. Because if you are healthy now, ug naa kay kinabuhi, naa kay panahon, o sa atong mga edad bonus na ni, mga iso, do not forget it. Na anak nimo, i-cure ka sa Ginoo because you are expected to care. Pagtabang na sa uban. Dili na kita wag to giayo ka, o sikag ayo-ayo sa mong kagalingon, keep yourself to you, secure ka sa mong kagalingon, and forgetting to reach out to others. In fact, ang hitabo, the more you serve, the more ang Ginoo mohatag mo sa gift of healing and strength in life. Mangigsuon ang kanang gift of healing, for example, kanang gitawag to pray over, importante kaya na simbahan. Kaya dunay panahon yun, nga you are called for to use that. Layo pa sa panahon nga doon na mga masakiton nga din ang makaampo kumutos na, din na kaampo. Tell you, kanang imuhang pray over niya can save. Din ang makaampo, kani ampo man ka, ang gahom sa imong pagtambal, sa imong kamot, uban sa pagtuo, praying and caring heals. Pasalamat sa Ginoo sa gift of healing, and let us share it because it is in us. Amen.